Magtiayon nga negosyante sa General Santos City gipamusil samtang sakay sila sa ilang sakyanan. Mrs. dead on arrival sa ospital. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Tadtad og bala sa pusil kining sakyanan sa magtiayon nga gipamusil sa Barangay Fatima, General Santos City pasado alas 4 Martes sa kadlawon. Buak ang salamin sa driver seat asa nakalingkod si Belgar Tahala. Duna sab mga igo sa bala sa front seat asa nakalingkod ang misis nga si Amelia Tahala. Matod sa kapulisan, maupay paghawa sa magtiayon sa ilang balay aron moadto unta og fishport aron mangumpra og isda. Apan gipamusil sila pipila ka kanto ang gilayon gikan sa ilang balay. Gani nabulabog sa buto-buto sa pusil ang mga residente. Dali matod pa nga nakaikyas ang duha ka lalaki nga nagpusil sakay sa motorsiklo. Wala mi mag-expect nga mao day itong biktima. Pero nag-hazard man gud ang car. So amo lang gitan-aw. May daghan nagaagi pero wala pud sila nagundang ba. Daling gidala sa ospital ang mga biktima apan dead on arrival na ang misis nga si Amelia. Matod sa kabanay sa mga biktima, wala sila'y nahibalaan nga dunay kaaway ang magtiayon. Nakaayo sa akong anak. Huwag sa akong kumagad. Maayo man sila, wala man sila kuan. Anong nabuhat man na sila, ha? Tibangon din na sila. 13 years mi diri, wala gid mi gina paano ka ng mga bayad sa kuryente. Katabang di sa mga nakabalay po ni. Kung gikan sila sa fishport, magdala sila mga pagkaon. Akong anak gid na ilang pangitaon. Di pagkatubo nga nabumat sa nagpatay. Malaumon ang kabanay nga madakpan ang mga responsable sa krimen. Unta, makonsensya sila sa gibuhat nila. Dako pang ginikanan nila, pangandoy silang anak nga makauman. Napay 8 years old. Gikuhaan na nila ginikanan. Sa karon ginaimbestigahan pa sa otoridad ang posibleng motibo sa pagpamusil. Lakip ang posibilidad nga may kalabutan kini sa negosyo. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.